Komprehensibo ang duha ka adlaw nga training nga giapilan sa 12 ka mga empleyado sa Department of Labor and Employment Davao de Oro. Adunay basic rescue techniques, fire suppression, first aid, evacuation procedures ug ang disaster simulation exercises. Nga nagtumong sa pagpaligkon sa kapabilidad sa mga empleyado sa gobyerno ug mga barangay responders sa pagtabang sa mga nanginahanglan panahon sa emerhensiya ug kalamidad. Duha ka adlaw ang training nga gipahigayon sa Davao de Oro Fire and Emergency Disaster Training Center, Kabidianan Fire Substation sa Nabunturan. Ug mismong ang mga personahe sa Bureau of Fire Protection, Nabunturan ug Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office. Paagi kini sa ilang pagsaulog sa ka-37th National Disaster Resilience Month karong tuiga nga adunay temang kumikilos para sa kahandaan, kaligtasan at katatagan. Sumala sa DOLE 11, importanteng adunay matun-an ang ilang mga empleyado sa training nga ilang magamit sa ilang opisina ug sa komunidad. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe!